Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no. Hinaot nga naata sa maayong panglawas o kapiskay. O palihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify ninyo kung naa ko'y bag-ong i-upload nga mga sumpay nga drama. Og shout out day no kanayong tanan nga nasunod na din dramahan no. Shout out din inyong tanan. Salamat kayo sa pagpaminaw mga ka-listeners no, mga ka-followers. O karon dito maglangan niya ang laing sumpay ning Sugilanon, Crispin ug Basilia Part 4. Basko no? Unsa? White sand? Basilia! Yoo! Asa ko'y pakita sa nako'y! Basilia! Wow! Naari ka diha, ha? Oo, lagi ka makurati. Ay, sus. Hindi na ako makuratan ni Magod. Mao ba? Naanad na gid ka nako? Oo! Naanad na kayo kung naka. Musika kina mata ni Crispin. Inikakita niya na ako. Sharo, pakigurts kayo niyo akong shorts of. Unya, akong blouse of shoulder pag yun. Unya, humot pagit kayo ko fresh from the shower. Hi, Chris! Wait daw? Crispin, ha? Kay ba akong nitago na kalikod sa pultahan? Crispin? Crispin ba? Ayaw ko hadlo ka, ha? Gawas na ba? Pakita na ba? Nakulbaan na ba ako na? Ay! Tay! Tay! Tiyago! Tay! Uy! Ay! Siya na siya na kuyawan, no? Nakabawas na ko. Napakurat yun ako yung katada. Ikaw, ha? Sino sige magkakatawa? Dinhi si Clara. Sexy kaayo. Mubo kaayo og shorts. Pinakita pang abaga. Unsa? Kanya, asa naman siya? Anong, nagkatawa man ka? May gibuhat ka niya, no? Ha, Basilia? Oh, Lawgawan mo eh. Yun sa din mo siya. Imposible kayong wag kay gibuhat nga nagkatawagod ka. sorry, Crispin. Pero wa man ko'y kibuhat niya. Nagkatawa lang ko nga nasirit siya dagan dihang akong giablihan ang pultahan. Ug wa siya nakitang tao. Ug ako pag yung gipusdak ang sira. Unsa? Inom. Sabi, tabo ni mo, ha? Ngano nagkurog ka mas kadlok? Gikugod kang Crispin? Gigukod kang Binote? Wa, tay. Wa mi nakita ni Crispin. Kaya ngano nahadlok man ka? Niya, tay. Ngano nahadlok man ka? Niabli mapultahan tayo niya, way tao. Unya ni kalit sa pagbundak kong sira. Ha? Nayungo, tay. Nayungo sa bahay ni Crispin. Sabay ungo, oy. Hangin na tinga dito, eh. Uy, hangin, tay. Uy, wag hangin, tay. Pagperbiro, nabirag kamay ang pultahan. Abi na kong gitago na si Crispin. Unya ni kalit ang abigda ko. Dayon gipusdak pagsira. Wag yung tao, tay. Ah. Nagiungo na to, tay. Nagiungo. Ay, Nakinuktok yapon si Crispin. Nasuko siya na ako.
Sige ra lagi ka kinutok. Nakunaon na kong Clara. Ah, Labing siguro, nahaglog ito siya. Di man kag niabli ang pultahan nga way tao. Nya, pinabusdak man sila. Kasi di mahadlog ka na eh. sige, Crispin. Mamawi ko nimo. Paanihi alang unya si Clara. Akong uspon. Sorry. Saan man mo pagbawi, be? Ber, saan man? Nay! Ay, Tiago! Uy, si Crispin. Nay! Ay, kadlok. Ako rin bahala. Nay! Nay, Tiago! Clara! Mahadlok ka ini, Crispin. Oo, Nay! Kung sa magarang espiritu nga naani mo karon, kadloki ang Diyos. Sus, Mariusip ni mo, Nay, eh! Nga naman ka! Naguros ka man lagi. Isang taon, Nay! Noon sa taon ka! Kung saan mong pagtuon ako, abat! Ha? Pili ikaw ang abat. Ah. Naiabat sa inyo. Sus, okay. Paistiraon ako ninyo. Paistiraon ako. Paminaw mo na ako. Smart system. Oo. Tanan na sa bahay, ako nang gipasmart. Mao nga, pwede na ako ablihan ng pultahan, nga dili na ako mismo ang mubuhat. Sugoon na ako si Google. Totas bahay na ako pakita ninyo. Ang di yun magmamakaingo nga dunay abat sa amo. Na, ako ipakita ninyo. Uy, Maon ni siya. Kung inyong tanawon, mura na siya og gamay nga speaker. Masuda gani nis bag, kay kamay magini. Mura na ni dako nga, respeta ka ba, di ba? So, maon ni. Inyo na nakita ha. Naikod nga nag-connect. Buti pa sa bot, connected ni siya sa internet. So, kung may internet, di pa gini siya mugana. Sabot mo? Pakita na ko ninyo ha. Hey Google, what day is today? Today is Monday. uy. Wow! Ingotag Monday, no? Hey Google, play the song Christmas in Our Hearts. Sure. Christmas in Our Hearts by Jose Marichan. Now playing in Spotify. Ay! Hey Google, stop! Ala, kuyawa, good. Wow! Karon, ang pag-abli o pagsira sa pultahan, ha? Hey Google, open the main door. Okay. The main door will open. Ano? Marumugihasa. Ako ipasira. Hey Google, close the main door. Sure. Main door is closing. Karindot ana, oy, Christine! Uy, mura Amazing! Mura magag magician, Crispin. Lagi na mura sa kugbuan din na Nagkaba na siya gigmay mo na Pwede na mo patawagan ang mga kanang nasi mo mga kontak. Mao ba? Ngiga anak, good. Wa lagi ta kahibaw nga naa day ingon anak Clara. Naiha sa mahinuon ta ini, oy. Di sabi kayo tateki, tay. Sa teki, Kanang teki ba? Kanang well-versed kayo sa technology. sa ato pa Crispin, maay kaya sa technology. Aw, klaro kayo kay na naman siya ingon ana. Nagtuon na lang hinuon kong naiabat. Kuan mo request ko kanta, Buwan. Tanawa tay, uwa mo siga yung lights, oh. Kuanay, sorry na iba tika tuloy. Ing nanoy nga, hey Google. Aw, okay. Hey Google, request ko kanta, Buwan. I don't understand. Tabaghak mo na. Ing na kanina, di ba siya kasabot ni mo? Ing nanoy nga, hey Google, play the song Buwan. Sure. Juan by Juan Carlos Labajo. Playing on Spotify. Uy, Hey Google, stop! naway mo magipahunong.
Nisuway raman sa gugko, tay. Pinoong sa makoy, ipatiwas tong kanta. Gol, gol, gol! Gol! Gol, pakantahag balik to, gol. Pakantahag, gol. Yes. Pakantahag balik, gol. Ina lagi noy. Hey Google, noy. Hey Google. Tabagkak niya niya. Hey, Google! Pakantahag balik. I don't understand. English may masabtan, anak tayo, oy. Lord, hear our land. Father, lead our land. Nagkatams lang ako. Sa may problema ni nila. Suko maging mga naong. Hi guys! Hi guys! Hi guys, ay mong kagaral! Gay! Nindot siya na imo nga si Soda. Imo mong kulataon imong naong do. Naon na imong kasi mong kulatan. Ano mo ka? Ngano na, oy. Ikaw ang gustong sumbagon! Dili akong kagalingon! Nga nung imo mang naong imong gisukmag ha? Bitaw. Mura magkagtinugong, oy. Natinugong na yun ka. Anis mo! Siya man ang gusto na akong sukmagon! Aray, sakit uy. Niya lagi. Ano, imo mag-iwan ay pagsukmag imo kaugalingon. Ngano, oy. Ambot wa ko kay ba! Labag na. Basilia! Basilia! Hi, Crispin. Muta ko ni magbuwak. Mura nainiduaw nga kag. Grabe kaayo ka na ako, ha, Crispin? Grabe tao Basilia ba? Lain sa ato ba? Unsa may mong gibuhat ganina nga samtang wa ko? Wa! Wa? Wa! Unsa may akong buhaton? Nila ni Clara og sisugod. Wa kay gibuhat. Duna. Duna? Ngano, suko ka? Wa eh. Unya, nganong nangutana ka man? Nangutan na lang ko. Okay. May gibuhat sa ganit siso bag-ulang. Doon na kaayo. Alangan, iya ka man untang sukmagon. Siyempre, dili ka kumusukot. Thank you ah. You're welcome, Crispin. Pero, Ngano man ka? mulit kayo naman si Inis Clara na ko. Ngano man? Siyempre, nakload lang siya na ko. Mulit kayo na ginasiya. Dako kayo na kong problema, Basilia. Di ko gustong mulit kayo si Clara na ko. Ngano dako mo problema, tay? Ang be. Nahadlok naman sa Dang Crispin. Di na magkapadayon sa atong tuyo nga kuhaon ang iyang pagbati. Labi na ikaw. Lagi tay, uy. Murag, mas lisod man ni karon atong gikahadlokan ni Crispin. Sa una, nagtuo lang kita nga nalisuan sa pangisip. Murag madadarat ako lang siyang ulu-uluhan. Ug dadon sa doktor aron matambalan. Pero karon tay, mga katingalahan naging hitabo tay. Naay misteryo karon sa panimay ni Crispin. Kung dili na ungo, ambot unsa na. Pero, Clara, di ba nakakita magintang duha? Nagsiga magining ato mga mata? Saksi magintang duha? Mga buhi ba magyunta? Ay, usama na itong yang, hey, Google. Dito ginoon? Pero nakakita sa tatay. Nagsigasan nga itong mga mata. Saksi kita. Mga buhi pa sad ta. Nakakita kita sa pag-abot ni Crispin. Nga sa ato patay, wa siya the whole time nga nahitabo to namo ni Siso. Unsa, na smart shares? Gawas pa na, nahitabo ni Siso ba? Klaro magito nga nihunat siya aron sukmagon si Crispin. Pero ang hitabo na unay niya pagsukmag iyang kaugalingon.
Maulagi, tay. Ay, delikado na gid kayo si Crispin, tay. Dili na ta magpabasta-basta niya. May mulakaw ko. Makuyo ko, tay. Ha? Ay, kubiyay din, eh. Sige, sige, malakaw ta. Asam dito mo ato, tay. Sa simbahan, musumbong ta. Atong sultihan ang pari nga naay maligno sa panimay ni Crispin. Sige, tana, tay. Clar? Agoy! Hey, Noy, Clar, nga naman ka. Agoy. Ako rin eh, ay, kadlok. Di ara ka, Crispin, ha? Ayaw gid magsod. Di ara ka. Agabiha sa dimo niya, pasudla sa taon ko Eh, ninyo, eh. agoy. Sige, may magsuot dili sa mo, dito sa mo, ha. Bisag wa ako niya, ako di ko niyo pasudlo sa inyo, ha. Oh, sige, sige. Basta busuod ka, masyagit, eh. Ah. Kung kayo magtabang sa mga mga silingan. Mao na. Sige. Sige. Di na lang ko mamugos pagsuot. Di na lang ko gawas. Oy, time ba? Usumbre mong toyo. Sulti na yung kinagdali mi. Naami lakaw. Nalang unta ko i-discuss ninyo. Dali, ana. I-discuss. Di mo ko ni madali kay taas man istoryahon na to, Noy. Ay, kung maulagi na, wa mi panahon, ana, maimportante ming lakaw. Sige, Noy. Magka may panahon na niya. May importante mo lakaw. Sige, Noy. Si June Gomez na lang akong atuon. Siya na lang akong imong caretaker. Balik to man ako ang 500 hectares ng yuta. Siya na lang akong atuon, Noy. Isuryahon ta na, oy. Dali. Crispin, sodong. Dali. Tay, naamutila ko. Ay, ugma na lang gud na. Ugma na malakaw, oy. Dali, Crispin. Dali. Tay. Ay, di man si Clara, Noy. Noy, atuon lang ko ni June Gomez, Noy. Ako lang sa suldahan og 30 milang buwan para caretaker sa yuta. Sige, Noy, arre lang ko, Noy. Time pa, ikaw gid ay ato lagi na istoryahan dong. Oy, Clara, ikaw ba? Pag-anda minuon dito para snack ni Crispin, be. Sige na. O, pagi ka duka, atay. Wala na lang kong katong. Sa good una, good. Ikaw ba? Mag-istorya una ta. Lano? Ano sa mga atong istoryahan? Balik-balik naman ka ng Crispin. Ay, ang. Di man ka. Nang lakaw pag yun ganina, ugwa nato siya pamatia. Ay, waon ta ning grasya haron. Imagine ha, 30,000 ang buwan. Imagine na, Clara. Imagine. Ug tungod, ana. Wala ka mahadlok niya. Tay, bisag 100,000 pa niya ang isweldo ni mo, the fact remains na may mga katingalahang magpalibot anang Crispin. Oy. O feeling na ko, tay. Mao ni maka-explain si ang kalit nga pagkakwartahan. Yes, tay. Mao ni ako na-realize karon. Dako kayong posibilidad nga gikan sa maligno ang kwarta ni Crispin. Tarong, Clara, oy. Lagi, tay. Kahadlok ko na anak ko. Ngayon sa man, kung padayon ka gihapon pagdawat siyang offer nga, 30,000 every month, isip caretaker si Yuta. Oh, mupadayon, oy. Uy, klaro ni mo tay, uy. Wow! Haya din niya, eh. Bugna og presko ang hangin. Mura manig paraiso. Husto ka, Crispin. Sama sa paraiso kinindapita. Tanawa ang mga punuan sa kahoy. Puno kaayo sa mga bunga. Og tanawa ang mga buwag. Wow! Kadagang tanong sa padyang. Hoy, mga buwak akong gipatanaw nimo. Nganong kana man yung badyang imong gitanaw? Uy, nga na, mahal kayo na ron, uy. Liman ka, 15,000 ang pinakabarato, na. Onya, unsa may mga nauna, mangnegosyo ka, anak? Wa ka pa makontento sa imong kwarta? Di sa negosyo na ikatul kayo na sa tanan. Di sa kuy. Libota pang tibuok yuta nga imong napalit, Crispin. Di lang ko, uy. Pila lang gani ka akong nalakaw, Basilia. Murag kutas naman. Okay. Paluparon ka. Ha? Sure ka? Makalupad ko? Imo kong imong Superman? Pwede. Sige.
Imo ako Superman. Aron makalupad ko, makita na ko ang kinatibuk anak kong gipalit nga yuta. Sige, Basilia. Okay, matuman, Crispin. Karon dayon, mahimo kang tabanog na Superman. Kailangan mo, Basilia, huy. Superman nga tinuod, dili tabanog. Unsa naman niya eh. Tinggaan man ako lawas. Ako'y masangit ko. Ayaw ka bala ka. Dili ka masangit. Sige na, enjoy na sa paglupad, Crispin. Libuta ang tumukyut ang imong gipalit. Enjoy, Crispin! Ay, mo na, Noy. Nindot kayo dito, Noy. Grabe ka, presko, kabog na ang hangin. Unya, unsa to? Imog yung nalibot ang bibuok 500 ka hektaryang yuta. Ay, sila Ginoy. Gwapuha lagi tanaw dito sa ibabaw, Noy. Sus! Sa ibabaw? Naghelikopter dahi ka. Uy! Naglupad ko. Ha? Naglupad ka? Uy! Nag-helicopter, bitaw ko na ikaw ni Mansay. Ako anay. Unya ako, Crispin. Unsa may ako sakyan paingon dito. Layo, mandi ay kaha na. Unoy. Layo, yun. Naglakaw ra ka paingon dito, Noy. Kay layo pa man kay gikan sa highway. Ha? Uy. Di makasaka ang motor dito. Sa mong... pwede na tingali, Noy. Pwede na tingali ka makasakang motor. Sige. Magsuho lang niya. Ako ba? Magsuho lang niya kung tighatod o kuha na ako dito. Yun na pa. Asa gani ng yuta nga imong napalit? Ha? Sa kuha, Noy. Sa Kintulimbo, Noy. Tarong o Crispin? Ha? Tinuod lagi, Noy, sa Kintulimbo. Doon na bago na Kintulimbo nga tinuod? Doon na, Noy. Ay! Pangutan mo pa na natin yung atong mga silingan. Di ba? Doon na, gyud. Unsa na tay? Kumusta man imuhang pagpangonsulta sa itong mga silingan? Ay, Nga naman. doon na gidi ay Kintulimbo, Clara. Oh? Asa pa dapita? Doon ra din sa ato? Layo. Unya? Pero dili ang gilayon ang akong gipanag-anaan. Unsa man di ay? Buong pa sa nakasulti, inkantado man kuno ng dapita. Ha? Kung muadto ka kuno dito, sama ra nga nagsuicide ka. Unsa? Daghan ako nung nangadto nga wa na gid igdungog hangtod karon. Bisan kami mga pulis, adi mga to eh. Unya, mupadayon gyud katay? Ay. Anugon magugay kwarta eh. 30,000 gud ang buwan, Clara. May lagi kuntag maabtan pa kag buwan. Ay. Bahala ka tay. Pero ngano malagis Crispin ay nagkabalik man dayon? Naalagi ka tingalahan nga nahitabo niya tay. Tawa tingali oy. Oh, bahala ka tay ha. Kung wasa gani mahitabo ni mo dito, bahala ka. Ay. Ano guna lagi gud 30,000 ang buwan oy. Bahala lagi ka tay. Way basulay ha. Crispin. Kuan man gud, Noy. Di nang kamo dayon, Noy. Ay di lang Crispin oy. Layo mo day kaayo na. Ug dunay nakasulti na ako nga engkantado ko ron dapita. Daghang engkanto ko no. Mao ba? Bisan nimo na kog 50,000 ang imong buwan, Noy. Di ka? 50,000? 50,000 lagi? Unya lagi tay. Willing ba ka nga mo take sa risk? Bisag 100,000 pa na buwan tay, di ko mahimutang maghuna-huna nimo. Sige ay. Balikon lang to nako si Crispin. Barlibaran lang to nako. Lakaw, bari-bari dito tay. Kaanugon sa 50,000. Uy,
Akin ang Crispin. Noy, Pin. Noy. Pin di sarapin. Noy. Pasensya na lang yun, Pin, ha? Di magid mo sugot si Clara, do. Bisag 100,000 pa kunong buwan. Di gyud ya isugal akong kinabuhi. Mo ba, Noy? Bisan 100,000 ang buwan? Balibad yun si Clara? Lagi, Crispin. Ing anak ko kamahal sa akong anak, God. Butaan na ganing Clara, eh. 1 million ang buwan? O lagi. Pero ako lagi balibaran ko nahibaw magkung di kagihapon mo sugot. Balik ka rito sa Crispin, tay. Inga mo sugot na ko. Ambot anaka, eh. Usab-usab mang hunahuna. Na, pasensya lang yun, Noy. Nausab sa akong nauna. Di lang kong pabantay sa iyo, Tanoy. Ako lang mo daw doaw dito nagsaraman sad. Pero, Dong, Akong nauna na, anay, murag, wa mo sa ito'y mga buang mo ato dito, ni. So, wanay lang kinanglan ng bantay. Ako na lang. Ang akong sildo ni mo, Noy, ako lang itabang sa mga nagkinanglan, Noy. Oh, mauna, Noy. Di ba sakto ko, Noy? Sa? Oo. Sa? Oh, sakto ka, Crispin. Mm. Sakto gyud ka. Tinugong! Kwarta na naging bato pa. Ikaw magulklara. Ayaw na lagod ka suko na ko, tay. O gano'n di ba kumusugo? Maayong pagbuminaw Hey! sa Lex Pino. Kadako untas atong kwarta nga madawat. Pero nawa. Inyuan na lang yun ako siyag dayon. Ha? Di ka mo tuo, tay. Sigurado ka? O, lagi. Maato na gid iyang kwarta. Sigurado ka, ha? Lagi, tay. Uy, sige, balik-balik, uy. Sukad ka ron. Planuhon na ako akong buhaton aron maminyuan gyud ko ni Crispin. Si Crispin. Namubo siya sa mga tanong. Good timing. Ako siyang tuolon. Pero, mamulpos una ko. Duta na sa kong matan ng Basiliano. Nilabang umayo akong dahon, di ba? Nindot ang feeling nga ikaw gid ang niatiman, unsa? Nindot kay, oy sus. Pero sa una, gusto na nimo nga automatic na nga naay mga tanong. Maayo kani tinaminaw ka sa akong tambag nga ikaw gid ang matanom. Aron ma-appreciate gid nimo ang imong kahago ug ang bunga sa imong kahago. Lagi. Salamat kay Basilia. Why sa ayan, Crispin? Hi, Crispin. Oh. Uy. Hala. Clar? Ganahan kag tubig hilamos, Clar? Tubig ihilamos? Di man, ngano di ay? Mura magug namusmus sa rin na imong naong puti kayo. Aha? Ambutay, oy, ambutay. Di mo natatadagan akong gipamulbos, pero ambot. Nga na mo na akong gimusmus sa harina pag-atubag na akong Crispin. Nauna lang kong maayo. Nausa kang magkaon po, eh. Wala na nagtanay mo matarong tungkol sa imong ka-excited. Sa sunod, kalma lang. Ayaw palabi ka-excited. Ay, kung inang surrender na ka. Dili, tay. Dili ko mo surrender. Maayong Lamat pagbuminaw sa Ben. Lex Ito pa yan. Pino. Amping. Tagalayong lapit naman to sila, Crispin. Lagi, nakatultol mo sila din eh. Hi, Crispin. Ni anasag ni ay. Hi, Clar. Clar? Nga na day, Crispin? Nanglungkap ka kaldero? Ha? Nga na nakaingon makaana?
kadiyot ha. Kuaon sa nakong sa amin nga niya sa kong bulsa. May gani, nakadada jugog sa amin. Tanaway mong itsura oh. Kita na ka no. No! Di na ko palabot, tay. Una mo na kong gibos-bos sa harina. Karon mo na sa kong nihawak sa lubot sa kaldero. Naginagbinuang na ko, tay. Nagyo, tay. Kinsa mo siya nagbinuang ni mo, kita ra magduha din, hebe. Basta ikaw, tay. Unsa? Tinugong sang dako. Niyabag ka? Ay nga nung gutlaong ako ng buhaton. Kung gano'ng wa masad ka, magkabantay ka, o yung binuangan ka manugaling. Tay. Nga no? Lagi tingali abat sila Crispin, tay. Gano'n magit, be. Nga doon na maging binuang mahitabo lang ko kung mo anto ko, be. Bitaw mo? Tay, ipadayo na to, be. Ang unsa man ba? Katubag atong isumbong sa pare si Crispin. Kalain sa di father, uy. Yung kasaba naman hinuon ta. Kay pataka ra tagpasangil ni Crispin. Klaro na kayo eh. Dako tingali gidonar si Crispin sa simbahan, mauna. Pero tay, kung i-donate si Crispin sa simbahan, Oo. sa ato pa, dili siya dautan. Di siya dautan, kay daghan ko siya gitabangan. Pero, wa man sa tamo ingon ni father nga dautan si Crispin, di ba? Pero niingon ta nga basin, giabyan siya og dautan. O di ay no. Kasabaan na noong ta, katinugong. Magpa-blessing ka? Okay ra ka na. Nga, blisingan akong bay. Nganong dili man okay? Blessing good na. Di ka mahilis. Di ka maaso. Dili ko dautan, Crispin. Why problema na ako ang pagpa-blessing iniimo bay? Ay, salamat. Abinog mo problema ko nimo. Sige, magpa-blessing ko sunod adlaw. Pero, di lang ko mangbitar og tao. Paklans lang akong andamon niya. Ako yung pangatag sa mga tao. Good idea, Crispin. Magpa-blessing ka? Sigurado ka? Oh, Noy. Kay, ano din, Noy? Nga naman, Crispin, doon na kay nabantayan nga katingad-an sa inyo. Pirmi. Mao ba? Hay, salamat in taon nga magpa-blessing ka na gyud. Siguradong mawa na gyud ng mga diliingon nato nga nagpuyo diha sa inyo. Anong naibaw man kang naay dilingon ato nagpuyo sa amo, Noy? Ay, sa ato ba? Sa ato pala ginaa gyud. Ambot. Kanya nga na magpa-blessing man ka. Kunwa pa, aber? Di pwede magpa-blessing bisan way nagpuyo nga dingon ato, Noy. Nato, Noy. Diingon nato, good. Muna diha. Kuan, pwede man. Kadadayng amo. Wa may nagpuyo diha nga diingon nato. Pero amo man gipablisingan. Ay mga bata pa mo atong panahon na nga gipablisingan ang among bahay. Buhi pa tong imong mga ginikanan. Oo. Di ko makalimutan na, Noy. Kay wa may ninyo imbitara. Bisan doon lang kayo itubay. Ha? Wa bagod mo na ako imbitara. Gi-imbitar manggod. Wow, oy. Nakusnitan gaming manoy sa boga na to. Ninanay kay mga tumugin mi sa inyo ha. Kaya nakakita may glitson nga daghan kayo Noy. Daghan sa sudan sa inyo ha. Maubada ito. Nanahabutan na kalimot naman tingaling mag-imbitar ninyo eh. Pero labing siguro, kipahapdan mo sudan sa akong asawa. Wagid Noy, oy. Ha? Kay digid ko makalimot ato nga nagsudan na gyud mig patis ug mantika. Okay, mao ba? Na, pasensya ang ganda hitabo Crispin ha.
Nalimta, nagitingali mo atong higayon na. Di ginalimtan, oy. Arte kay mo ato, noy. Sige. Di man mo managad na mo, kay pobre man gud mi. Oy. Di man gani ka musugot nga magigduwa kong Clara. Sa una, di ba? Kwan. Ay, napagyod to, noy. Ay, napagyod. Katong higayon nga nananaw mig TV sa inyo, noy. Nga, wa gyud mi TV dito sa amo. Agi paggawas gyud mi nimo, noy. Gihapak pa nimo tsanila sa kong manoy kay dugay ming manggawas. Ako magutong gibuhat, Crispin. Uy! Hindi ko makalimot, anak, kay itawasan og bunal ni tatay si Manoy, noy. Pag uli na mo, kay anong mangita gyud mig salidas TV nga doon na untay dramas do HP nga more among kalingawan paminaw. Crispin. Ay, di lang ta magiskot sa mga nahitabo sa una dong, ha? Nangagi naman to. Move on na lang ta, move on. Ay, sus, nahisgutan na gud dato, noy. Nasugdan na mo gud ni. Bitaw! Crispin, pauli una. Kinaglain na sa dangdian ni Goldie. Pauli una ko. Tabi una, noy. Nga to siya? Kisabay kasturang Crispin, uy. Nga naman to. Sigurado ka, no, Ay, Tiago? oo, lagi. Nag-istorya ni. Unya, kanit sa glingi nga murabag, dunay kasulti ba? Nya, nibiya na yun. Kung mauna, noy, dako kay posibilidad, noy. Ha? Nga tinuod ang atong duda nga dunay abyan ka na si Crispin. Bitaw sa. Hey, pero naglibog ko. Kung iyang abyan ang engkanto o bisan unsa nang naa sa ilaron, nganong magpa-blessing man na siya? Nganong iya manghinginlan? Bitaw sa. Makalipog sa. Ay ato lang gid ng panidaan siya si So. Sakay-sakay lang kita anak niya. Niya daan paniid. Noy, Saman. imo madyo kong gitagadog balik. Maayong Nagpasabot ba ni nga, pagpaminaw sa Lex okay na Pinoy. sad ta? Kay okay magyud ta. Akong pasabot ba? Musugot na ba ka, noy? Nga ako'y mabana ni Clara? Di gihapon. Lawgawa. Ay di lang sabgod una ka makiskot anak god. Layo pagbitaw nas tinuod. Unahon taning atong pagpanhiid unsa gyoy sikreto anang Crispin. Diha una ta mo focus. Ay, no magyud taon ako pamunit ang giiti ni Goldie nga diamonds. Naabot ra ba yung gawas? Maunay imong bantayanan, Crispin. Kanang moabot siya sa kawas o pangiti. Kay tingali o dili ni mo matarong sa pagpapunit. Peligro nga may taong makakita. Tabang sa bantay. Di ka tingali magkasabot, Crispin. Pero, may mga butang nga dili nako makontrol. Ha? May mga butang nga kinahanglan kamong mga tao na ang magbaton og responsibilidad. Uy, Sama sa ako nagipasabot nimo sa bag-o pa lang tang nagkaila. Dili maayo nga magsalig na lang ang tao. Kinahanglan nga magbaton gyud siya og sense of responsibility. O kinahanglan nga makamaori kay hapon siya manikamot. Bisan pa man sa dagang grasya nga maabot niya. Okay? Kasabot ka ra, Crispin? masaktan raman pero nalagay pangutana. Unsa man? Ikay tigbinuang Clara. Ha? Kapangutan-on kay kunimuhana pero balimtan na yun ako. Karon kay kalit magtunga sa kong nauna, ako nagyugi pangutana. Ikaw ba'y tigbinuang Clara kanang muduol siya nako? Ikaw sa? Tugan na lang gud, tugan lang gud. Oh, ako, Crispin. Nawala lagi.
Taan pagyud ko. Crispin, mangutan ako ha. Unya, tagay kong honest nga tubhag. Unsa man? In love you kang Clara? Kaayo! Oh, Wala ka may bawa na. nahibaw. Pero, dili ko magkatukan unsa ang kilad mo sa imong kog mga tuniya. Basta kay ganahan ko siya akong asawa. Mao ba? Hi, okay. Laing pangutana. Maayong pagpaminaw sa Lex Unsa man? Pino. Kung gusto kang mga sawa niya, musugot ka bala nga magminyip mo bisag wa siya kugma nimo? Ah. Okay ra nimo nga ikaw ray nahikugma unya siya wa? Ha? Maayong pagpaminaw sa Lex Pino. Si Crispin. Nakinuktok siya tungkol sa kong pangutana kanina. Basilia? Nara ka? Ni ara ko, Crispin. Tiwas nag-istorya, Bi. Katong gapan mo na kung Bahin paghihapon ni Clara. Oh, siya Beto ang gisgutan ganyan, di ba? Okay. Kuan manggod murag ganahan na siya nga kami na. Murag andam na siya nga magminyo nako. Unya, makigminyo lang siya nimo tungod sa kwarta? Sakita sa di mo makadag istorya, oy. Nahinumdum ko. Diyang una tang nagkita. Diyang nagisgot ko nimo nga makasulbad ko sa imong problema sa kwarta. Nakahisgot ka sab nga mo palit kag asawa. Ha? Nisulti ko, ana? Pero, dili ko sure kiunsa to nimo sa pagsulti. Basta, kay more or less, maunay imong ipasabot. Nga kung doon na kay kwarta, pwede kang mga sawa. Pero, murag, bati man no nga, minyuan ang gatungod lang sa kwarta. What if kung mahuruti mong kwarta, di ba? Good question! Ah. Og ang tubag, Crispin, dili maayo nga ang kwarta hinungdan sa pagminyo. Kung dili, gugma. Og dili lang basta gugma. Tinud-anay nga gugma. Kay ang tinud-anay nga nahigugma, mangita sa upaagi na dili magkutman ang iyang gihigugma. Og ang tinud-anay nga naghinigugma ay magtampayayong sa pagpaningkamot, pag sa pagpangita o paagi sa pagsulbat sa bisan unsang problema na mudangat nila. Makwarta man o dili. O dili yun sila matarog bisan unsa kakusog sa unos nga mohapak nila. Oh! Kuyawa pagkasultiha, oy. Tinuod ba yung ginaka kong gisulti? Ay ngisi-ngisi di ha? Huwag mo gumingon nga di tinood yung gisulti. O sultihan di ka, Christine? Wa, mahigog man nimo si Clara. Og nagpakita man siya nimo karon og maayong pagtagad, kana tungod sa imong kwarta. Ha? Syaro sa, do ka maka-feel, ana? Aw, naka-feel, oy. Ibastid naman gagwa na niya. Kaya di ko niya type. Inigsuon rin ko niya pagbati na ko. So? Hindi bita ko magpadaanan niya. Ay, kini. Doon na ako'y pagtugot kikat kang Crispin. Nasang taon si Clara sa bisan unsang plano ini nga pagtintal niya. Pwede na nako buhaton ang gusto na kong buhaton at bayana. Oh. Uy. Kalain. Mura naman hinuon ko og ako'y kontrabida. Di lang ko, uy. Magdepende na lang ko sa iyang buhaton. O diha na kumulihok. Di na lang ko magpanauna. Oh, unsa naman ka? Pila naman ka adlaw milabay.
Wa ka pa man gihapon gibuhat aron mahitabo na nga atong plano kang Crispin. Nagusaman ka diha. Ano mura man kag nakiglips to lips anang sudlanan sa alkohol. Wa, mungkot. Usay wa god. Nga di dapat naman na sa imong ngabil ang ngabil sa sudlanan sa alkohol. Wa mo gud ako tuyo atay. Garam ko ko'y gihuna-huna. Kaugawan mo eh. Nahibaw ka man unta nga napaghihapon ang virus. Palibot, naghugaw-hugaw ka man noon diha. Dadagang virus. Naman siguro ni hugaw tay. Kay alkohol man ang suot. Ay, bisa na. Bisa na. Lakaw dito ka. Waswasin ng imong ngabil o sunrocks. Timing. Wa si Crispin, kay wa ang iyang auto. Musol ko siyang bahay. Adto ko sa likod agi, aron may tao na makakita na ako. Oy, nausa ka na ko Trapita ay. Nagunsa ka na siya? Patug-atug ka ay, murag yung dili talawang dako. Karon ka lang. Di na ko mahadlo karon. Kumplito ko sa panagam. Ni ako'y aho sa akong duha ka bulsa. Ug asin. Kung unsa ka mang klasiha sa maligno, di ko mahadlok nimo. Di asab ko'y gisulob nga rosaryuhan. Murag kursunada kita? Ay. Mikunit na sa doorknob. Iyang aplihan ang putahan? Unsaon ka niya pag-apli? Nakatunan ko ni sa internet ang pag-apli sa putahan nga way gamitay og yawi. Ug ako na ning gisuwayan sa among pultahan. Karon, gamiton ko ni ining pultahan ni Crispin. Siso. Tabang mo! Tabang mo! Di ko malabot! Di ko malabot! Ay! Hapakon di karon. Noy! Oh, kailan ka malagi na ako? Nganom ka? Wa man gud kay abiso, Noy! Nagtuod yung ako rang usa! Naa ka man di ay! Ay taod-taod na magong gabarog din higod. Natinga magani kung wa kagid mo tagad nako. Wa man kamusangpit! Ay gihuwat romantik ang mutanaw nako pero wa man gyud. Hangtod na lang nga migunit ka na anang doorknob ni Crispin. Kuyawa jud ako nimo ni ay. Sure ka diha? Oh. Gusto na ko tan-awon unsay naa sa sud. Unya kay smart man ang iyang pultahan. Di mo na basta-basta maable. Aw, saway na nato noy. Aw tuod noy. Anong naam sa kadini? Kuan, ang tinuod no. Parehas nagtuyo. No? Oh. Pero wa ko'y plano nga mosuod ron. Ni alang ko aron pagpaniid ko doon na bay laing maagian paingon sa suod, gawas pultahan og bintana. Musuod lang ta karon noy. Mablihan man jud nako ron. Tanawan ha. Ha? Tanawa. Niablin sa iya noy. Uy. Naamay mi gawas. Iring! Wa na nigilak, noy. Kinakaabli naman ang iring. Bitaw no. Dali. Sulta. Dali. Di lagi maabli. Kabinuang. Ganina. Yan orang naabli. Paggawa sa iring. Unya karon. Aray, atras ko siso. Lain ani. Noy. Nganong lain man, noy? Mangutana kapag yun. Kaklaro atong katingalahan kayo. Ang iring yan orang nakaabli niya kita wa. Ha, duda na ko. Kanang iring ni Crispin, di na ordinaryong iring. Di, bitaw, noy. Kay mahal naman ang pagkaon iring, noy. Nagkaon na gani ko kausana. Usa? Iris. Kalimti to ang akong gisulti, noy. Bitaw, noy. Ayaw kadlok. Kumplito ko sa armas. Usa may imong armas, we. Oh, tanawa. Unsa ning gisulob nako? Rosaryuhan? Oo!
Baik kasan mo akyat bahay, ha? Kay magsulob ka yung rosaryuhan. Panagang manis daotan oy. Unya, kay daotan mo sa nang imong buhaton. Ah. Maayo din na akyat bahay. Dili. Unya, ngano magkinahanglan ba magagpanagang sa daotan nga mismo ikaw daotan man sad ka? Di man ko mangawat noy. Ay bisan pa, oy. Trespassing ko ning imong buhaton. Parehas bitaw na noy. Pero pero ako magmalinis, ha? Wa ako magpakalimpyo para sa nimo. Wa ako magsurlob-surlob og rosaryuhan para panagang sa daotan. Kaya nahibaw kong daotan sa ang akong buhaton. Doon na sa respeto ang rosaryuhan, eh. Doble itong gaba, anak. Nawgaawa sad nimo noy oy. Oy. Agay, nakadungog yun na eh. Katawag yun sa usa ka babae. Agoy. Mona, klaro na. Babae yung tingog, day. Basta katawa sa silingan. Ay, dihara sa among doon ang tingog ko. Murag dihara ka sa among atubangan. Agoy. Ano tayo, uy? Kadlok na bagidaan na, uy. Di na. Agoy. Di na dyan kumusap og adto sa bahay ni Crispin. Ikaw, tay. Ako ba nang huna-hunaon? Na. Inom na magtubig. Mayong pagbuminaw sa Kag Lex nanginom Pino. suka. Luspat di kayo yung mga ngapin. Uy! Mamugwak man mo! Sulti dayon sa imong toyoy! Time pa. Sulti, Crispin! Time pa, noy. Ano man na si Clara o si Siso? Nga, hait makiktinanawan ako. Nga, ano sila susupay? Nagbahipi sa pultahan. Ay naman sila pagdaoy. Isulti na sa imong toyo. Ikaw sad, noy. Murag gisapot ka. Wakay mayong buot. Ay na kong tagdagon. Basta kay sulti na dayon sa imong toyo. Madayon man gud akong blessing sa bahay, noy. Sunod adlaw. Kamu yung tayo akong hangyon nga i-in-charge sa pagkaon sa mga tao. Ayaw na labing api-api, anak Crispin. Suluhan na lang na. Sige. Sila si Ing-ing ug Mira na lang akong hangyoon. May pa. Sige, adto na lang ko. Nakaw na. Kaiso ka nila, oy. Pero time pa sa mga utana lang ko. Sakto nagkahaning budget nga 100,000 para pagkaon sa mga tao. Paklunch lang. Sakto rin na, Crispin. Sakto rin na. Ako rin mo budget, ana. Asis ko na, bro. Asis ko. Abi man ako di mo manginlabo sa pablessing ni Crispin. Bitaw, di palakaw na gani ko ninyo. Joke to, bro. Joke. Ikaw sa Crispin, no? Di ba sa ka makumidyahan, uy? Oh. Wa na mo'y labot, oy. Nakabuhi na mugpong. Nakasulti na mo. Pero ako, Crispin, dong, pen. Wadyo ko, gisulti ha. Wa gyud ko mo hingili nimo. Wa bitaw na pero wa man kay tingog-tingog. Aw, kuan man gud kini na ang nagunahuna pa man gud ko unsay maayong ipakaon sa mga tao ba. Nag-advance kog isip. Advance mo kog isip dayon ko, Crispin. Isip. Sa ato pa, noy. Okay, rigiday nga mutabang ka na ko, noy. Oo, ako pa. Sabi ko, kita ragoy maguguyo-hugoy mga silingan. Pero, sa una, noy, wa makipakya na mo, noy. Ay nalagi to giskutin ka ni Adto, Crispin. Human naman to. Milabay naman to. Ang importante mao ang karon. Ang importante nga suod na kaayo ta. Pinabangay, mag-inunungay. Butan gi ka, noy. Pero buyag taon. Sige, noy. Okay. Ako yung tas bahay, noy, ha? Awang kuida ang kwarta diri gud, noy. Kukuyag tas inyo? To amang kwarta rito, noy. Ako nang ihatag mo. To naman tas bahay. Sige. Kuyog ko ni mus inyo. Okay. Muadto ka? Ang tuwa mang kwarta. Oo, kamo. Unsa man, kuyog mo? Kami? Oo, kamo. Ako yung tanyos bahay, dali. Di mo?
Kuyugan na ka na mo, tay. Bitaw, noy. Kuyugan na gud ka na mo? Tanan mo! Sama ni sila yan ukon mo din na. Suod mo eh. Uy, si So. Una. Eh, Clar, ikaw lang, Clar. Di ba, ladies first man jud na? Di ko, uy. Panood ko mo, God! Aray! Sama mo, mura mo karon pa? Mura mo karon pa ni Sudi ni. Nagliro-liro mo na inyong mga mata. Unsa man ni sila. Pen, dong. Ah, Di lang ni magdugay ha. Kuhaan na lang ang kwarta ba aron makalakaw dayon ni. ay sumuglakaw dayon. Pag snakon pagkita mo. Sama ni sila. Bro, busog. Bitaw, busog ni Crispin. Busog de mo. Hmm. Doon na raon takli pizza nga bago na akong gipa-deliver. Ha? Pizza? Pizza? Kana pizza. Ano raon? Akong gipatong des lamisa. Gamay rin niya akong bay. Makita bedahin kung unsay naa diha, di ba? Wow! Kadako! Oh, saman. Ako si Blandi. Ay, di na sila mga on Crispin oy. Mga unoy! Abi na kong busog mo. Bro, may kasudlan pa man. Naikog na kunin mo ganina. Okay. Si Clara noon, busog dyan yung Klaro. Okay ako. Pwede na kumakaon ng pizza. Okay. May pag-ani no, ngani lang no. Sama. Feel at home na lang mo ha. Kamo na anda mo ng pizza. Pizza o kana. Kay naog ko sa second floor. Kuha na kong kwarta, okay? Sige bro, kami rin bahala dre bro. Okay. Okay. Naara kay drinks, Crispin? Natanawa lang di palihog sa ref, Clar. Basta kayo muna bahala din na. Ano, Tiago? Kuwita silong nyo na. Silong? Sa basement 1 ba? Sa akong second floor. Ay, di lang ko pinoy, di lang. Siso lang ay. Ay, di ko eh. Mag-anda man ming Clara sa atong snack. Dali na, Clara, dali na. Sige. Dali na. Tananoy. Kadali niya. Ako. Aro makakita ka sa akong kwarto, Noy. Inig, kanaog na to ang hagdanan, Noy. Mo din akong kwarto. Huwag din akong tutangig pultahan. Ano makita din akong kwarto. Ikanaog na to diyan, Noy. Kita din ka sa akong kwarto. Kuan Crispin, dong, kuan eh. Tanan na yun, Noy. Dali. Kuan to kining. Hadlok ka, Noy. Wawa ba ay? Nga nagutang hadlok mo ko. Muram kag na kuyawan ko. Wawa ay, kuyawan. Tanan na yun, dali. Ay naguguniti, Crispin. Ay naguguniti. Bugnawa ko din mo, Noy. Kuyawan. Kuyawan, magig ka ba? Klaro kayo? Wala ko. Nalisan ko. Noy. Ako ang Crispin, kining. Tagaan extra nga kwarta, Noy. Tagaan na sa tigag sohon nga 25,000. Tanapin. Anak makamanaaw ka na hagdanana. Tana. Tingalig ilaw tong Crispin siyang binuhi. Binuhi? Unsa man siya binuhi? Pasig doon na siya binuhin dragon ba? Pagtarong diha si Soy. Ganon ni kuyog man siya. Di sa tingali siya unsa ko ni Crispin, uy. Naagot na din eh. Paminaw lang na to. Kung maabtang ganin sila pila ka oras, sa ato pa, doon na naitabo. Ayaw gud pa kuyaw si So. Ang ako ba, makinaon sa gani. Musurit akong dagan sa gawas. Ang mga dagway ay mga mapaybuslanan sa ikayon. Unya, mga talawan. Di lang nako sila hilaktan. Pero, ako silang bantayan. Hinduto naman kami sa kusina ni Crispin, uy. Nay, mahalan kayo nig mga dagway. Saka ni mga kutsarahan, tinuod ba ka ni nga gold? Ano mo gamit pagkakutsara? Di mo ko magamit, ni tanaw ra man gud ko. Mura di bitaw tinuod nga gold, no? Oo, bugat siya. Mas bugat kaysa ordinaryong kutsara. Gold-plated rin ni siya si Soy. Pagkita naman kong ingon ini small. Mahal ka ayo ni. Kakita sa bitaw ko ang mga baligya, pero lahi yun siya, Clara. Mauro mong good. Lahi lagi ni. Oo. Iwan mo ko nagisuot sa mga bulsa.
ako ni ipatanaw kung niud ba dyan ni. Unsa man? Duwag tang laging kutsara. Wa lagi ko. Pagtarong diha, uy. Karon pag hindi mo gisod, nakakita pa agad ko. Lagi. Pero asa naman? Sure diha, uy. Buslo tingali mo bulsa. Di man buslo. Oo. Di. Hinaara lagi na, be. Binuang na ka. Bibay ka pa ako, be. Oo, tingali kung sa'yo hikapan, ha? Hala ka. Siso, mabantay gini crispy nga kuangan yung kutsara nga gold. Kalaki ka lang. Oh, uy. Kalaki ka lang, yun. Ay, gugat lukap na. Di naman sa ito na ako sa. Nikalit ako kawa. Basig naara lagi na diha. Nasa'yo pra tingali ni Bugsod. Naara tingali sa imuhang punjuhan. Oh, hika pa oh. Aron makasigurado ka. Hindi ko, uy. Ano si bitaw, Gar? Nuwag tang jug kalit. Naara sila. Okay naman lagi na sa tatay. Nagkatawa-katawa naman lagi na sila. Ay, nagsababahin sa kutsara, ha? Mura lagwa ba, ha? Ang puti mo, uy. Basta kay kinang nga, ha? Dili ako. Kwartong Crispin, oy. Kayo. Maibugin mo kung makakita mo. Uy, nakaandam ng day mong snack. Oo, Crispin. Nakaandam na gid mi. Sige, sige. Mga ano ta? Tiba. Usa man ang ibukol sa mong bulsa si So. Ha? Unsay? Kutsara nga gold. Naara man lagi na. Nangawat ka siso. Wa, oy, wa. Unsa ang kawatan? Ambot. Ngano ni ari ni sa akong bulsa? Ambot gyud. No comment ra gid ko, ha? Nabisi ba ko sa pagpag-andam sa juice? Ganahan ka na si So. Ay mo na lang na. Pila nga pares nga tinidor. Nara may plastic nga ng drawer ay. Pagkuha diha, aron na kay masudlan. Oh, huyo-huyong siso, oh. Ikaw, Clar, ganahan sad ka. Pagdaon niyag imo, pili imong tatay, ha? Yay! Thank you, Crispin! Mga na ta! Maayuhagin ni mo gawi sa? Hurot na gid ang akong bilib ni mo, Crispin. Wa ka gid masuko kang siso. Imo pa kita gaano maayong pagtakad. Manguwa pa gyud sa imong kamit. Unsa kahay sunod nga mahitabo ug sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon, Crispin ug Basilia. O palihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel, mga kalasaners, mga kapalowers no. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.